sa dalan sa Emmaus, Verbum Domini Edition. Usa ka programa sa kahanginan matag Sabado, alas 8 hangtod sa alas 9 sa gabi, nga hatod kaninyo sa Paris Teaching Committee kung parte kum nining parukya sa San Isidro Labrador sa siyudad sa Digos. Aron mas masabta nato ang mga pagbasa gikan sa balaang kasulatan atol sa misa sa pakasunod nga adlaw ang Domingo, alang sa mas masabtan, aktibo o mabungahong pagsalmod sa mga magtutuo sa liturhiya sa simbahan. Mayong gabi sa tanan sa mga parokyano sa San Isidro Labrador sa Digos o sa tanan nga nagapaminaw nining atong pagsibya. Kini si Father Bong ang inyong kauban diha sa pamalandong. Sa dili pa nato sugdan ang atong pagtuon sa mga biblikanhong pagbasa, magiusa kita uban sa inyong pamilya diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay sa padayong pagdaig sa Dios gamit ang mga salmo sumala sa nabatasan sa simbahan kani adto pa ug ipadayon hangtod karon. Uban ka nato karon ang mga sakop sa parish choir alang sa mga awit, ang Apostolic Daughters of Mary alang sa mga salmo, ug si Jonah Puda alang sa pagbasa. Himaya kanimo o Trinidad, o sa kadiyos sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan karun o sa kahangturan. Oh.
Nagsampit ako kanimo, Ginoo tabangi ako karun. Dungga in town ako inigsampit ko kanimo, dawata ang akong pag-ampo ingon sa insenso, ang akong binayaw ng mga kamot ingon nga halat panahon sa kagabhion. Ginoo butangig magbalantay ang akong baba, ingon man ang akong mga ngabil, ilikay ako sa pagbuhat sa daotan o sa pagtipon sa daotang mga tao sa ilang pagkamakasasala. Dili unta ako makigsalo sa ilang mga kumbira, mahimo nga silutan ako sa usa ka taong maayo, o badlungon ako niya uban ang kaluoy. Apan dili ko tugutan ang usa ka taong daotan sa pagdihog sa akong ulo, kay kanunay man akong nag-ampo batok sa daotan niyang binuhatan. Kun itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa pangpang, mutuon niya ang mga tao na tinuod ang akong gisulti, sama sa kahoy nga bughaon, makatagkatagun niya ang ilang mga buko sa daplit sa lubnganan. Apan ako Ginoong Diyos, magbadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod, ayaw intang itugot nga mamatay ako, ilikay ako sa mga litag, kay ilang giandam kanako, o sa mga laang sa mga makasasala. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon o sa gihapon, o sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya kanimo o Trinidad, usab Diyos sa tulo ka persona, maingon sa sinugdan, karon o sa kahangturan. Pagdaig alang sa Santisima Trinidad o dili mabulag nga kahiusa, atong daigon ang Ginoo kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Nagpakitabang ako sa Ginoo, nangamuyo ako kaniya, gisugit ko kaniya ang tanan kong mulok, gitug-anan ko siya sa tanan kong suliran, nasayod siya sa angay kong buhaton, kung hapit na akong malunga. Sa dalan nga akong gilaktan, ang akong mga kaaway, nag-andam og litag kanako. Milingi ako sa kiliran ko, ug wala gayoy mitabang kanako. Wala gayoy nanalipod ug nagtagad kanako. Ginoo, nagpakitabang ako kanimo. Ikaw, Ginoo, ang akong tigpanalipod. Ikaw lamang ang akong gikinahanglan nining kinabuhia. Dungga ang akong sangpit sa pakitabang, kay wala na ako'y kalauman. Luwas sa ako gikan sa akong mga kaaway, nga mas gamhanan kay kanako. Luwas sa ako sa akong kalisod, unya daigon ko ikaw, inigtigom na sa imong katawhan, kay maayo ka man kanako. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Pagdai alang sa Santisima Trinidad, ug dili mabulag nga kahiusa, atong daigon ang Ginoo, kay iyang ipakita nganhi kanato ang iyang kaluoy. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdaig alang kaniya hangtod sa kahangturan. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios, apan wala siya maghunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingon kabubuton iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulubuon, natawo siya sama kanato. Ug nakita siya ingon nga tawo, nagpaubos siya ug nagmasinog kanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta o sa ilawom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus,
ug ang tanang magsangyaw na si Hesus Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Himaya ug dungog ngadto sa Dios sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Himaya ug pagdai alang kaniya hangtod sa kahangturan. Atong daigon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Atong daigon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Sa Dios lamang ang dungog ug himaya. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong daigon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Atong daigon ang Dios sa kahangturan. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad. Ug matuod usa ka Dios, ug kalangdon, usa ka kahiusa, ug kasantos. Daig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas, tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo, mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimok kanako sa gamhan ng Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa lain kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatimulaag ang mga tawo nga mapahitas-on uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan, mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon, ug nahinumdum siya papakita kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Nagapasalamat kami kanimo o Ginoo. Nagpasalamat kami sa tunhay nga Trinidad ug matuod usa ka Dios ug halangdon, usa ka kahiusa ug kasantos. Ang Amahan pinagi sa Espiritu Santo naghatag sa kinabuhi diya sa pagkatao ni Kristo iyang Anak. Ug siya ang nahimong tinubdan sa atong kinabuhi, atong ipataas nga to kaniya ang atong mga tingog. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan ug tunhay nga Dios, pinaagi sa ngalan sa imong Anak, ipadala ang Espiritu Santo sa imong simbahan, ampingi kini sa kahiusa sa gugma ug sa kahingpitan sa kamatuoran. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pagpadala og mga mangangani sa anihon Ginoo aron sa pagtudlo sa kamatuoran o sa pagbunyag kanila sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo o aron sa pagligon sa pagtuo. Himaya sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amahan, pinagi sa ngalan sa imong Anak, pagpadalag tabang ni angtong nag-anto sa mga pagpanglutos kay siya misaad sa pagpadala sa Espiritu sa kamatuoran aron maoy mutubag alang kanila. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amahan nga makagagahom, hinaot nga ang tanang katawhan mag-ila kanimo, hiniusa sa pulong ug sa Espiritu Santo, isip usa ka matuod nga Dios, ug hinaot nga sila mutuo mulaom ug mahigugma kanimo. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
amahan sa mga buhi, dadang tanan nangamatay sa imong walay katapusang himaya, uban sa imong anak o sa Espiritu Santo. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Karon mag-iusa kita sa pag-ampo ngadto sa atong amahan, subay sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo, dinasig sa Espiritu Santo. Diyos nga amahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuon nga pagtuo, pagila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o sa pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ug manalangin ka nato ang makagagahom nga Diyos, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayong gabi kaninyong tanan. Kini si Father Bong ang inyuhang kauban diya sa pagpamalandong, o magsugod dayon kita sa atong pamalandong mahitungod sa unang pagbasa. Ang unang pagbasa. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Ugbubuan ko ang banay ni David ug ang mga molupyo sa Jerusalem sa espiritu nga maluluyon ug mainampuon. Aron iniktan-aw nila kaniya nga ilang gidunggab, magbangutan sila tungod sa kamatayon sa bugton niyang anak. Ug magpaaga sila og pait nga luha tungod sa kamatayon sa iyang panganayng anak. Niadtong adlaw, magbangutan ang mga molupyo sa Jerusalem sama sa pagbangutan sa mga tao alang kang Aladremon dito sa kapatagan sa Megido. Ang pulong sa Ginoo. Ang unang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Ang ministeryo nining maong propeta nahitabo sa unang mga katuigan human sa pagbalik sa mga Israelita gikan sa ilang pagkalagpot dito sa Babylonia. Ang basahon ni Propeta Zacarias gilangkuban sa duha ka bahin. Ang unang bahin gikan sa una hangtod sa ikawalo nga kapitulo, ug naghisgot kini sa pananawon sa propeta sa pagpatindog pag-usab sa Israel
ug sa panginhanglan sa paghinlo sa katawhan isip bililhong pagpangandam alang sa umaabot nga Mesiyas. Ang kapitulo 9 hantud sa 14, ang ikaduhang bahin, gilangkuban sa mga mensahe may tuhod mismo sa Mesiyas. Ang paglarawan kaniya, lakip na ang mahitungod sa katapusang paghukom. Mga igsuon, ang atong pagbasa gikan sa 12 nga kapitulo sa basaw ni Propeta Zacarias. Ang Diyos ng panalangin mo abot sa katawhan, matod sa propeta, pinagi sa usa nga mag-antos og mamatay alang kanila ug maghatag kanila sa paghinlo sa mga sala. Kining maong bahina sa basahon ni Propeta Zacarias puno sa misteryo. Nagisgot kini mahitungod sa usa nga gidughang. Kinsa kining misteryoso nga tawo nga gipatay? Ang ubang mga batid sa Biblia moingon nga siguro ang propeta nga nabuhi mga 300 ka tuig sa wala pa si Kristo nagisgot og usa kahitabo sa iyang panahon. Apan wala gayud itay mahibaluan kung unsa ug naunsa kining maong hitabo. Ang sigurado mao nga ang mga lumulupyo sa Jerusalem ang responsable sa kamatayon nining maong tawhana. Ug ang importante alang kanato mao nga ang ebanghelista nga si Juan misabot nga kining gidughang mao si Kristo. Ilabi na kun ilakip nato ang ubang paglarawan sama sa bugtong anak ug kinamagulangan. Tinhi ang tanang katawhan na sa kalibutan ang mutan-aw kang Kristo. Muyangod kaniya, muhangad kaniya isip ilang manluluwas nga gipatay o gidughang dito sa krus nga gilansangan kaniya. Magbangutan ang katawhan alang kaniya. Sama sa nahitabo dihang namatay si Hadad Rimnon nga gihilakan dito sa siyudad sa Megiddo o sa paghinilakay nga banha kaayo sa dihang ang mga lumulupyo sa patag sa Megiddo nangay og ulan gikan sa ilang Diyos-Diyos nga mao si Hadad Rimnon. Kinsa man siya? Si Hadad Rimnon giila nga usa ka manggugubat sa Mesopotamia, Syria ug usab giila nga Diyos sa Bagyo. Mga mga tao mutawag kaniya kung mangayo og ulan, mutawag kaniya puno sa kabanha. Ang Megiddo dapit diin daghan sa mga gera na pildi sumala sa kasaysayan sa Jerusalem. Busa doon na po'y larawan sa nagbangutan ng katawhan. O Diyos, ikaw ang akong Diyos nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, ug iuhaw ang akong kalag. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag iuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon nagsul-ug ako kanimo diha sa santuario aron pagtan-aw sa imong gahum ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag iuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag, ug sa masadya nga mga ngabil, magday ganimo ang akong baba. Ang akong kalag iuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadangup pag-ayo kanimo. Ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag iuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Karon atong hisgutan ang mahitungod sa Salmo
Salmo 63 kining atong nadunggan nga gibasa. Ang salmista naghuna-una sa Ginoo ug nagdaig kaniya. Kay ang Salmo 63 usa ka salmo sa pagsalig. Kini usab nagpadayag sa panginahanglan sa tao sa Dios. Ang kinatibuk-an sa tao nangandoy sa Dios. Ang kinatibuk-an sa tao nga nagpasabot lawas og espiritu. Ang kauhaw mao gigamit nga larawan sa salmista aron atong masabtan ang tinguha sa tao nga mahiusa gayod sa iyang Dios. Kining maong kauhaw makabaton og katagbawan diha mismo sa Dios. Bisan niya pa kita sa kalibutan. Ang Dios gayud di ay ang mangluluwas natong tanan. Kini ang gipamalandungan sa salmista samtang naghigda siya panahon sa kagabion. Maayo nga basahon nato kining salmo uban sa paghuna-huna kang Jesus, ang pulong sa Dios nga nahimong tao ang atong manluluwas. Ang ikaduhang pagbasa. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan na himong mga anak sa Dios sa pagpagihiusa ninyo kang Kristo Jesus. Gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo ug busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Busa wala nay kalainan sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo, sa mga ulipon ug sa mga dili ulipon, sa mga lalaki ug sa mga babay, kay nahiusa naman kamong tanan kang Kristo Jesus. Kun kamu iyanin ni Kristo, nan mga kaliwat kamo ni Abraham ug makadawat sa gisaad sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Karon atong hisgutan ang ikaduhang pagbasa. Unsaon pag-ila sa usa ka binunyagan? Dili sa uniporme nga ilang gisuot, kanang uniporme nga nakahimo sa uban nga lahi ra sa kadaghanan. Ang uniporme nga nagdala og pagkabahin-bahin inay kayusahan. Ang sapot nga gihisgutan ni San Pablo mao ang kinaiya ni Kristo. Si Kristo mismo. Gipasabot ni San Pablo ngadto sa mga taga-Galacia nga ang sangputanan sa pagtuo mao ang papakigiusa kang Kristo. Kiniusab ang sangputanan sa bunyag nga atong nadawat timaan sa atong pagdawat sa pagtuo. Pinaagi ni ining maong bunyag na himo kitang iya ni Kristo ug mga sinagup nga anak sa Dios. Ang Kristuhanon mao katong milabay sa daan nga sapot. Sapot nga gisiun. Ang sapot nga karaan, ang karaang kinabuhi. Ang paghubog-hubog, pagpanapaw, pagpangawat, pagdumot, panimalos ug uban pa. Ang usa ka Kristuhanon mosulob sa bag-ong sapot. Ang kinaiya ni Kristo. Busa ang tanan kinahanglan nga makakita diha sa mata Kristuhanon kang Kristo mismo. Samtang sila naminaw nining maong mga binunyagan, nagtanaw kanila nga nakiglambigit sa uban, mitabang sa mga makasasala ug nahigugma bisan gani sa mga kaaway. Ang kayusahan sa mga binunyagan nga tukang Kristo, nagwagtang sa tanang matang sa pagkabahin-bahin tungod sa kalainan sa kaliwatan o kahimtang diya sa katilingban. Ang sapot
naghatag kanila nga nagsulob ni ini sa susamang dignidad o kabililhon, nagpapas sa tanang kalainan. Ang tanang binunyagang Kristuhanon na iusa diha kang Kristo ug nahimong manununod sa gisaad sa Dios nga kinabuhing dayon. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa kay gayon ni Ana, samtang nag-ampo si Jesus na siyarang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao, nangutana siya kanila. Nagingon ang uban nga ikaw mao si Juan mabubunyag, nanubag sila. Nagingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayod nagingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Ug kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayud manugilon ni ini kang bisan kinsa. Ug midugang siya pagingon, ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ug mingon siya sa tanan, kun may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawadhan inuon niini, apan ang kawadhan sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ug karon ang atong Ebanghelyo nga nadunggan, ato usab nga susihon o pamalandungan. Kanunay natong hinumduman nga sa panahon ni Jesus, ang mga Hudiyo ubos sa gahom sa mga Romano. O kining maong mga Hudiyo mahinang pong nagpaabot sa panahon kanusa mupadala ang Dios og manluluwas alang kanila, nga mupalingkawas kanila gikan sa ilahang pagkaubos sa gahom nga Romanhon. Sa ilang pag-ampo, kanunay nga ingon sa mga Hudiyo, Ginoo, ipadala ang anak ni David aron maghari sa Israel. Tagai siya sa gahom o kalig-on sa pagbuntog ni atong adunay gahom ug ni atong dili makiangayong nagmando o sa pagpalingkawa sa Jerusalem gikan sa mga pagano. Iya untang wagtangon ang tanang dautang pagano pinaagi sa pulong sa iyang baba. Mapukan unta ang mga pagano diha sa iyang pananaw. Kung sabto nato kining maong pag-ampo sa mga Hudiyo, makita nato nga ang gipaabot sa mga Israelita nga manluluwas usa kagamhanan ug madaogong hari, usa ka bayani kusgang manggugubat sama ni Samson, banggiitan sama ni Solomon, usa ka pangulo nga gipanalipdan sa Dios. Sa sinugdanan sa Ebanghelyo nga atong gibasa, si Jesus nagampo. Daghang higayon nga gihisgutan ni Lucas nga si Jesus nagampo sa dili pa siya mohimo og importanteng mga desisyon
importanteng mga buhat o importanteng mga pagpanudlo. Ang paglarawan ni Jesus nga nag-ampo sa sinugdanan sa ato ang nadunggan nga ebanghelyo, nagpasabot nga sa dili madugay, aduna siya himuong importanteng pagpadayag. Unsa kining maong pagpadayag? Duna siya ay unang pangutana ngadto sa iyahang mga tinun-an, kinsa man ako sumala sa uban? Siguro nakalitan ang mga apostoles nining pangutana sa Ginoo kay dili man interesado si Jesus unsay opinyon sa uban mahitungod kaniya. Apan nining panahuna nang utana siya, kinsa man ako sumala sa uban? Tubag nila si Elias, si Juan nga nabanhaw. Si Elias ug si Juan nga nabanhaw giila nga mga naguna sa Mesiyas. Sila ang muandam o nag-andam sa iyang dalan. Sa ato pa, dili sila ang Mesiyas. Kini nagpasabot nga ang mga tao wala pa makaambo nga si Jesus maugayod ang Mesiyas nga gipaabot. Kay alang kanila, siya usa ni antong nag-andam alang sa pag-abot sa manluluwas. Atong maamguhan nga ang una di ay pangutana, pagpangandam alang sa mas importante nga pangutana, sa mas importante nga pagpadayag. Nangutana si Jesus sa ikaduhang higayon, apan alang kaninyo, kinsa man ako. Ang tubag ni Pedro sa ikaduhang pangutana, ikaw ang Kristo sa Dios. Ang pulong Kristos, pulong nga Griego, nagpasabot og dinihugan. Si Jesus ang dinihugan sa Dios aron mahimahimong manluluwas sa katawhan. Sa sinugdanan, nagtuo ang mga Israelita nga ang Dios mismo maoy muluwas kanila gikan sa kaulipnan. Apan sa ngadto-ngadto naamguhan nila nga maluwas gihapon sila sa Dios pinaagi sa iyang dinihugan nga iyang ipadala. Nagkadaiya ang pagsabot kung kinsa kining maong manluluwas, kining maong dinihugan sa panahon ni Jesus. Dunay moingon nga siya usa ka pari. Dunay moingon nga siya usa ka propeta. Ang uban moingon siya usa ka anghel o usa ka hari. Sa usa ka bahin, nailhan ni Pedro si Jesus nga mao ang Mesiyas. Ikaw ang Kristo sa Dios, matud niya. Apan sa laing bahin, lahi ang hulagway sa pagkamanluluwas nga anaa sa huna-huna ni Pedro. Naguna-una siya usa ka gamhanang hari, madaugon batok sa mga kaaway nga malupigon. Kini ang hinungdan nganong gipinahan sila ni Jesus sa dili pagsulting ato sa uban nga siya ang Mesiyas. Tungod sa kadaghan sa mga huna-huna may tungod sa Mesiyas, mamahimong maglibog na hinon ang katawhan. Busa, iyang gipinahan ang mga tinun-an sa dili pagsugilo ni ining ato sa uban. Unya may padayon si Jesus sa pag-ingon, apan ang Mesiyas mag-antos og patyon. Na dinhi iyang gipadayag unsa gayod siya isip Mesiyas. Ang Mesiyas mapaubsanon. Ang iyang gahom mao ang gugma. Kay ang kaaway dinhi dili man tao o mga tao kundili ang sala nga nag-ulipon sa tao. Kini ang buntugon sa Mesiyas. Si Jesus isip Mesiyas sukwahi sa panglantaw sa kadaghanan. Wala siya magsakay o kabayo kundili asno. Ang iyang trono dili ang bulawan nga lingkuranan kundili ang krus. Mao man usab ang iyang koruna, dili bulawan nga koruna kundili tunok. Wala siya nindot nga bisti, gani hubo siya nga nagbitay sa krus. Hiyaga-iyagaan. Apan ganuyon gihapon niya ang tanan balik ngadto sa amahan, pinaagi sa iyang gugma, taliwala sa pag-antos o kamatayon. Sa katapusan si Jesus, miingon,
nga ang kinabuhi sa Kristo mausab ang kinabuhi sa matag Kristiyano. Adunay krus nga pagapasanon kini ang dalan sa kaluwasan. Aduna gayoy pagantos. Aduna gayoy pagsakripisyo. Apan baliwala kini kung ang hisgutan mauna ang ganti o ang himaya sa katapusan. Pipila ka mga punto alang sa atong pamalandong. Una, ang mahitungod sa Dios. Siguro dunay larawan sa Dios diha sa atong una-huna. Ang Dios diha sa atong kasing-kasing. Ang Dios nga atong nasabtan o gisimba. Dili kalimod nga adunay mga sayop nga pagsabot mahitungod sa Dios. Kay kini sumala raman sa atong gusto o dili sumala sa pagpadayag sa Dios may tungod sa iyang kaugalingon. Pananglitan, ang uban naghunauna nga ang Dios tuwa sa layo nga nagtan-aw kanato. O ang Dios andam kanunay mo silot sa mga makasasala. O ang Dios nga mamahimong ganahan pinaagig maayong mga buhat aron kita iyang kaluy-an. Kung sa una mo ingon kita, gihimo sa Dios ang tao sumala sa iyang dagway o kasamahan, basin karon makaingon kita, gihimo sa tao ang Dios sumala sa iyang dagway o kasamahan. Kay mao kini ang nahitabo sa mga Hudiyo. Posible usab nga mahitabo ka na to. Kanang dunay tay atong kaugalingong panglantaw, unsa o kinsa ang Dios. Mga panglantaw panguna-una nga dili nato mabuhian. Nahitabo kini sa mga Hudiyo. Wala nila katuguti ang Dios nga mupadayag sa iyang pagkasiya. Nangutan na si Jesus ngadto sa mga apostoles, alang ninyo kinsa man ako? Dili lamang kini pagpangutan na mahitungod sa personal nga opinion o personal nga huna-huna sa mga apostoles. Ang ninyo nagipasabot din ni mao ang mga apostoles ang mga haligi sa simbahan. Ang pangutan na din ni unsay pagtuo sa simbahan mahitungod kang Jesus. Ang naminaw sa miaging Domingo nga programa sa dalan sa Emmaus mahinumdum nga nagisgot ako mahitungod kang Jesus isip Kristo. Sa usa ka bahin, yataga katumanan ni Jesus ang gipanandoy nga mga nga manluluwas sa katawhan. Apan sa laing bahin, iya kining gituman sa pamaagi nga wala nila paabuta. Siya ang manluluwas apan sukwahi sa gipaabot sa mga Israelita. Nangutan na kita sa atong kaugalingon, doon na ba ako'y igong kahibalo may tungod kang Kristo? Dili lamang sumala sa akong panglantaw o gusto, kundili sumala gayod sa pagtuo sa simbahan. Ang ikaduhang punto, ya sa atong pamalandong, may tungod ni Jesus nga atong manluluwas. Dili siya ang mahimayaong politikan o Mesiyas nga gipaabot sa katawhan, kundili siya ang Mesiyas nga nag-antos alang sa kaluwasan sa katawhan. Hubo, gikurunahan og tunok, nagbitay ibabaw sa krus, puyang sa panan-aw sa uban, mapaubsanon ang iyang kusog, mao ang gugma, inay gahum. Ang iyang gugma, gahum, diha sa iyang kahuyang. Ang paagi sa Dios dili mo ay paagi sa tao sa kalibutan. Pagkakahibulungan gayon sa pamaagi sa Dios, dili kini matugka dibisan kinsa. Daigun nato siya. Kay unsa pay atong mabuhat?
kundi ang pagdai kaniya. Ang ikatulong punto sa atong pamalandong, may tungod sa pangutanan ni Jesus, alang ninyo, kinsa man ako. Ang pangutana sa Ginoo may tungod sa iyang kaugalingon, nagpasabot pod og tubag sa pangutana may tungod sa atong kaugalingon. Kung ang atong Diyos malumo, unsaon nato agpasigarbo? Kung ang atong Diyos mapaobsanon, wala kitay rason nga magmapahitason. Ang atong Diyos andang magantos alang sa kaayuhan sa uban. Dili ba kita makasakripisyo alang sa atong mga kaigsuunan? Gisulod na nato ang kinaiya ni Kristo diha kita gibunyagan. Nahiusa kita kaniya diha bisan sa itong mga pag-antos hangtod gani sa atong kamatayon. Aduna kita'y angay kay sakripisyo ang atong daotang kinabuhi bisan giganahan pa kita ni ini, lakip ang atong mga bisyo. Kini usa ka pagpakamatay sa atong kaugalingon. Tinuod gayud ang iyang dalan mo'y atong subayon, ang dalan sa krus. Wala mag-antos nining kalibutan na. Apan bulahan sila nga nakaamgo nga ang Diyos kauban nila. Amen. Nanginaot ako nga nadungagan na usab ang atong kahibalo mahitungod sa pagtuo. Malipayon na kong ipahibalo ka ninyong mga igsuon na kining atong programa na ana sa YouTube. Ug salamat kang Mabi nga nagpahigayo ni ini. Alang ni atong dili makapaminaw sa atong mga episodes sumala sa nakaschedule, mamahimong i-google lang ang dalan sa Emmaus. Usbo na ako, ang dalan sa Emmaus. Ug mamahimo na kamong mamili sa butin yung paminawon o balikan nga episode. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban, maayong gabi-i. Ang programang Dalan sa Emmaus, but magpasalamat sa tanan nga nahimong kabahin nining atong pamalandong karon, ang San Isidro Labrador Parish Teaching Committee, ang SIL Parish Choir, ang mga ADM Sisters, o kang Juna Puda nga mo'y atong liktor karon. Salamat ni atong nahilambigit sa technical nga buluhaton, ang Gold FM 103.1, sa ilahang station manager na si KTL, si Juliet o Dr. Monteverde, ang Exodus Security Agency, ang MCA Production, kang Mabi Magpayo, Edwin Diano, o uban pa nakatabang nining atong programa, o sa tanan ng mga naminaw o nagsunod sa atong tulumanon. Alang sa dugang kasayuran nining ato ang programa, mamahimong mutawag sa opisina sa parokya sa San Isidro Labrador ning siyudad sa Digos sa telepono 553-2893.
Pasabot na ang pulong sa Dios. Hinaot niya kini ato gayong himuon nga giya sa kinabuhi. Hangtod sa sunod natong panag-uban, manalangin unta kaninyo ang makagagahom nga Dios, maglikay kaninyo sa tanang dautan ug magdala kaninyo ngadto sa kinabuhing dayon. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus ang siyang sa